Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Kinsa man gid ko. Kinsa ka man pando. O kinsa kinintingo ka babati ko sa kong utok. Anong ingon ka din? Paano man? O kinsa kini mga taong naglibot sa kong palibot. Kinsa man ka si Jumbo. O ganun ako minumduman nga sinugdanan nga nagkaidam eh. Ano kini? Unsa sa kay huna ng pranto niya. Seryosong kasulti ni Johanna. Pero makita mo sa iyang mga mata, blanco ang iyang una-una. Paita niyo maura ni. Tigpantay ni pranto. Pagkapait, pagkalaay. Di ta makapahungaw kung gusto tang magpahungaw. Kay grabe kadaghan ang gidili. Pag-usap ng kwartang akong tinigo, di na ako magamit. Makagawas lang ko din magpalit ang konsumo nga. May isugo ang doktor nga importante kayo. Kung mamanok pa ko, ani, amot na. Madipalita siguro ko. Manok nga bakang halos nga way gawas-gawas tangkal. Nakapait ko. Matukar rin akong lawas nung panginahanglan. Ang tukson lang. Bisag unsa lang ang mahuna-huna taon ako. Kinahanglan pa'y pawaanin ako. Kung nga nung mahibaw ang doktor sa among kalihukan ni Brandy. Ako na ning napamatudan sa kadaghan sa gayon nga tinuod yun. Apa nga no kini? Unsa man din naa sa doktor o profesor nga makahimo man siya ini. Di banta siya Ginoo. Unsa ka ano ko na? Si Brando ka. May mga higayon ka siyang mutana kung kinsa siya. Butang nga wagyo'y makatubag o ikatubag ang iyang kagalingon. Unsa ka? Kung makasinapot mi. Kung magtinapangay mi. Kung tabangan ko siyang gustong may pawaan kung kinsa siya. O tabangan si ko niya nga mahuas ko ning impyerno na kong kahimtang. Pero, murag bantayanan. Bantayanan kyo kayo. Kay lusod kung may pawaan sa doktor. Kaya, ako may taong pamilya mamiligro taon. Ay, kinabuhi. Yun ang si police woman nga babae o gwapa. Si Rian Estrada. Makatabang siya na ako kay pulisya. Apan peligro. Peligro kay kamay na kong sipyat. Ako man pamilya ang diskwido. Pre! Wala. Naana sang bergatla girl, si Mandat. Jumbo! Nanawag na eh. Pre! Ambot ba, Jumbo, oy? Mingawon magayod ko ni magdili ko makakita ni Brando. Sa! Sampalungon ko noon ang imong ilong muray mo. Nga. Joms! Joms! Abli ko, be?
Kapila naman taon ti kasulti, taon mandat, gabawa lagi kang muanhe din he. Nagidili na, gay aba ni mo gardede, oy. Jobs, mangutana ko nimo. Nganong naabot man mo din he? Kanang Brando nga gwapo. Usa? Oo, nga rin mo tanam ko ka na, be? Ay, nangutana lang. Wa ko'y katubag bahin mong unsang ambot. Pero, Unsay tira? kadiyot ragod. Kadiyot ragod mandat. Be. Baby ko. Mangutana pong kunin mo, ha? Maglaruhay ta ba? Way binuangay, magtinarong ta. Uy! Serious ko no siya. Hey, bida sa di mo eh. Mag-istorya tagtaro ba? Kung ganahan ka na ako, ganahan sa kunin mo. Kalain. Oh, lain. Mura og saging ahat. Inigtilaw apod. Ay, hindi mo data. Ay! Oh! Oh, lingi dito. Lingi dire. Nganong naglingi-lingi ka man, Jombo? Madata pa nata. Kuan ba kining? Pwede ko magpatabang ni mo. Usa to? Magpataban ka na ako? Magpataban dili, uy! Magpata! Oh, magpata ba, oy? Usi magpata? Magtapa? Unsa na siya? Magpata god, parehas ba ng isda ba? Kaya imo asinan, magpata, magpatabal. Katawa na? Katawa lang ko, oy. Sama ka diya, oy. Bitaw Patabal man ba, da. oy? Patabal lagi. Parehas ko sa isda god. Patabal magpatabal ko nimo. Di ba ayaw mo kumpiyansa? Pasig tunay na niida mo din eh. Mo nag-ingno ni Professor Doc nga may pawaan do diya ang among mga laki kalihukan ni Branto din eh. Di ba ayaw? Hay, Jomba. Oh, Ngano ka, oy? Nahilom ka man ko diya. Ha? ako ang kining... Tabalon ta ka? Ayaw! O dyan lang ko patabalin mo man da. Pagguha sa asin dito! Una-unaon kaya na kumayo. Kinahan lang mag-amping. Tingali. Anan ako miss ko ti Brando kon musukmating iyang kakatok. Kay liso ni Tawana. Okay man ko, ako'y mamo. Di lang akong pamilya. Uy, sa to? Murag, may nahuwag nga baso nga buwag. Murag sa kwarto ni Brando. Bakit ko? Susayon ako! Doon ko sa kwartong Brando. Uy! Saan na to? May mihag sa susudi sa kwarto ni Brando! Brads! Brady! Brady! Si Brady kining niya sa sahog! Brady! Ginoo ko! Gitagigan siya! Kainit mo! Magkapasok mo kainit! Usaw taman ka, ha? Elaine! Silipop siya! Elaine! Elaine! Kinsa Elaine? Brady! Kinsa nang gisang piti mong Elaine, ha? Kinsa mo na! Ginoo ko! Naunsa mo ni siya! Bradsi! Pikurong ko kapila ni taon ay! Bradsi! Dili ko si Brando. Dili ko si Brando. Ha? Unsa to? Dili ko si Brando. Unsa di kas Brando? Dili ko si Oo, Brando. di kas Brando! Kinsa mo ka, ha? Kinsa ka? Kadiot, ako yung namamatayan ng wako'y ikatabang ni mo da, bida. Wala ba yung lain magkatabang na to din eh? Austo, magpatabang ko manat. Uwat ako ni Bradsi, ha? Simo! Dali na itong imong wagi ka! Baro madala
dali niya, mandat! Pas siya! Lagi ay! Kikuyawan, biya kong maayo dire! Oh, niya na sa mo! Dali, Sod! Tuwa sa emergency siyang kwarto! Dali! Ay! Naunsa man niyo ay? Ay, mura mo po kong gitakigas kakuyawi ni Jomba. Mauna na magkakog gamatay ni mo kalaki. Imo man kong Ay, gipakuyawan. nga istorya ko! Kanan mo istorya, ay! Oh! Ginoo ko! Hala! Brandy! Brad! Iya, Jomba! Brad! Patay! Nuwagtang si Brandy! Dali! Uy, Jomba! Tanawas na plan, tanawa. Basig siya ka nang nagabukod sa habol, oh! Kaya ay nagkurog ang habol. Brad! Oh, Brad! Dali! Dali! Hala! Nana, si Simo ay! Mayo! Kaya na multikap! Sino? Mok! Tabangi may nalimok! Dali! Pagdalimok! Elaine! Jan, hain ka! Diyara ko, Elaine. Di ko kumuhi. Wa ko ikaw makita. Diyara ko. Nabati kong niara ang iyang tingog sa duol. Aban wa ko siya makita. Elaine! Asa ko ikaw makita, Jan? Elaine! Jan! Nagkalayo ang imong tingog. Ayaw pang palayo, Jan! Elaine! Jan, hain ka! Jan! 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 Nagdamgo ko ni Jan. Buhi ko na siya. God! Buhi si Jan. Buhi ba siya, Lord? Naunsa ka man yung taon, Jumbo, ay? Nagsigig ka magpaso-paso diha. Nga naman ka, ha? Murag yugan mo, apelog miss kaya na. Hilam ay. Mutana pag yung kag ngano og naunsa ko mandat. Sa pagtuon mo na ako, ship? Ship di ay? Dili ship? Marko din ng ship. Ship yata. Di ko ganahan ng Miss Gioy. Miss Universe, ganahan ko. Wala na. Epekto na nas pagsakas imong kabuhi, Jumbo. Naabra ko kabuhi mandat. Porbida. Ratulon naman kaayo ka, Jom. Kikit sa mga di maratul taon mandat. O si Bakog. Mapildi taon sa brando taon. Kapainit mga kong sikwate ni kalagi. Wala puto. Puro sa si Kwate. Kagagilid mandat may nanawag. Patay. Si Pruptok. Kisa na, Jumbo. Kadiyot sa. Halo, Pruptok. Uy, wala. Kisa magkatong nanawag ni Jumbo. May palayo pamangyod siya na ako, ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!